Midesisyon ang prosekusyon nga dili na nila idayon ang og presenta. Sila OVP Chief-of-Staff Atty Zuleika Lopez ug House Legislative Security Bureau Executive Director Capt. Belinda Bello. Sumala ni Prosecution Counsel Atty Lorna Kapunan. Magbalik-balik na matud pa ang mga testimonya nila sa unang nahatag nila sa NBI Senior Agent John Mark Calilong ug NBI BARM Director Attorney Jerry Milotok. Alang nila, igo na ang magipakita sa unang duha ka testigo aron suportahan ang ikaupat nga artikulo sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Atong paminaw ang tingog na Attorney Lorna Kapunan. It is the wisdom of the public prosecutors as expressed through this representation that we find it totally unnecessary, redundant, and a surplusage to still present Attorney Zuleika Lopez and as well Captain Belinda Bello. Ang mga artikulo gilangkuban sa legasyong grave threat sa kinabuhi nila President Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos ug kanhi Speaker Martin Romualdez.